Ano diri ko. Ayan lang. Ayan lang sa'yo. Ay buntag pa. That's what trip. Lao. Kahuman manglaba dayon. Ginagmay ra gud guys, ginagmay ra. Buntag-buntag. Buntag manglaba po guys. Ug pangarabunon karon na ni Pindugan ko na karon dira. Wala man ko kiratin day uy. Mayon ana. Wala ko tampo day. Lamit kayong tubig. Daghang kayo puno kayo, mangwaswas ako. Waswas ko lang. Tindog na ko mangwaswas, tindog ra. Tindog ra ko mangwaswas guys. Tindog ra ko mangwaswas. Kay ang tuhod, sakit ilingkod. Technique ko lang guys. Ato
automatic ra paglaba. May gihuluman na niya niyang gahapon sa buntag. Kasi siya na lang. Dili pang iswasa na. Dapat na. Dili pa yung ito. Automatic na siya. May luma naman. Ang kalimtud ang tiglaba. Buntag.